Agent Ray, Hello, ma'am. nana ka sa location. Yes, ma'am. Nana ko diriya, ma'am. Kailangan madakpan ninyo ni Agent Boyet ang subject. Wala na ko kauban sa Agent Boyet karon, ma'am, kay nang luod. Kinsay mong kauban karon? Ako ra diriya karon sa area, ma'am. Sige, pag-observe na lang sa diha. Sige, ma'am, magmanman ko. Kaya, Agent Ray? Kay problema na. Kaya na ko ni balag wala si Agent Boyet. Okay, Agent. Sige, ma'am. Hello, Agent Ray. Ma'am, pwede na ko tabangan ni ma'am. Unsa man na? Murag nangawat og motor, ma'am. Ha? Bawal ka makialam, Agent. Ma'am, di mo ko pwede makialam, ma'am. Basta, dili na nimong misyon. Ma'am, kani nga area, ma'am, walay pulis diriya, ma'am, walay mga sundalo, layo kayo ni, naatulan nga na ako diriya. Kasi pwede na ko makatabang. Bawal, Agent. Ikaw pwede mo tabang, Jod. Dili jud bawal kaayo, Agent Ray. Pasensya na, ma'am. Agent Ray. Mission abort. Hello, Agent Ray. Gol, imong motor ko lo! Gikawat! Tanda may bungol ang tagiya! Hoy! Damay! Gol! Imong motor hapit ang gikawat, Gol! Wadyo ka kadungog! Bungol gina, bungol! Kape, Nana. Ha? Akong kape, Nana? Tingnan mo yan, apa kay pagtagit ha? Iskot! Agay! Ay, pagwagin ko, naglabot-labot na. Atay, nakadagan na nga mao. Kabuisit. Naman na ko'y pusil. Tamay. May pagkatuon sana ako si Agent Boyet lisod kaya wala siya ba? Sa mga misyon ay di patatalo. Sa buhay ay dapat laging ganado. Para sa bayan at pamilya, hindi dapat susuko. At kahit ako'y di sigurado, basta't makita ka lang sa tabi ko, ay okay na ako. Titisin at di gagabang hanggang dulo, para ikaw ay makamit ng puso kong ito. Mga pagsubok ay papanalo, kahit mawala ang buhay ko. Basta't andyan ka, ay okay ako. Sa bawat oras na ako'y nakikipaglaban, ikaw ang inspirasyon ko sa walang hanggan. Makita mo sana lahat ng ginagawa ko ay para sa'yo, mapasakin ka lang, mahal ko. Titisin at di gagapang hanggang dulo, para ikaw ay makamit ng puso kong ito. Mga pagsubok ay papanalo, kahit mawala ang buhay ko. Basta't andyan ka, ay okay ako. Agent Ray. Uhawag kayo eh. Agent Boyet!
Damay, nana pa rin si Agent Trio. Agent! Agent! Ayan, nagkatial din, hindi ka na libog na. Libog ganyan kinabuhi sa tao. Kalas gawa ni mo, Agent Trio. Ay, abot mo ka diriya, kabalo ka na inom, nakukok Trio para makarelax ko. Okay naman na Agent Boyet. Nagay ko dira kay para maistorya tang duha. Wala gyud na mao. Kapoy na ko nimo. Sige kapoy Agent Boyet na gani istoryahan no. Istoryahan di kay nato no. Istoryahan nato ni kay para magayaan kung pagpastila. Istoryahan gani. Tulungan ka. Ay, magpalit na gani ko. Tura ganito ka. Padayon na magpalit kayo. Basag din na. Nakakuha mo ko ng load ko kay ipadala ko ng bumbato. Tarawa ko sa tabo. Ibuto. Asa mo ka na ko ilabay ni ron? Asa mo si Agent Boyet? Patay! Asa mo ka? Kasi siya nag-agent Boyet, no? Agent Tre, wala na ko'y gana mag-agent. Agent Boyet, nga nawa na makiganang mag-agent. Kung saan na lang yung panginabuhi. Kabalubiya ka, nga sukat sa itong pagkabata, agent na ta. Agent na ito mga ginikanan. Kung si agent, gikapoy na ko nimo ha. Gikapoy na ko kay ang dalas gamay kayo. Okay rin ang gamay ang dalas, ang importante. Night Green Hills. Oh, naararaman na yun. Ano, ganahan ako sa imo. Diba? Atap yun. Dali ra kayo masulan. Si Guerrillo Ray Bala. Agent Boyet paminaw. Urgent matter kayo ni. Importante, dili ni dapat yaga-yagaan. Unsa man din ang Agent Tre? Istoryahan na to dito. Lingkuran na to. Mas maayo. Follow me. Time sa Agent Tre. Mura magnay mali. Okay ra na Agent Boyet, at least hayag ka sa kamera. Ay na nagpansin na. Agent Boyet, Unsa man? paminaw ug maayo. Agent Tre. Ditsuwa nagug ko dili kay tungod gitagaan ko nimo og sigarilyo. Nalipay na ko. Pasensya na good Agent Boyet. Wa man ko nagdong imong pisliton nga muputo ba man gyud to. Ay galas daw nimo imong gatag sa ko. Pasensya na. Agent Boyet, ang importante karon ato na to si Sarge. Muna yung labing maayo. Kay para tanaw na to. Kung napay ebidensya dito sa ilaha. Kung Oh, ato na to. Ato na to. Ato na to. Tara, ato na to. Daw kami naman. Sumugay gamay ba? Ay, ayaw ka ba yung cameraman? Pag 250 ray kinsinas sana. Ay galang ka. Sorry kameraman. Sige Agent Tre. Oo yun sa kunin mo karon. Adto na na. Sige. Mag-ilis sa Agent Boyet. Oh good. Gusto na ko may balaan. Ug si Sarge mo yun. What? Agent Boyet. Ay tilang ayaw ma'am. Agent Boyet. Ayaw lagi. Agent Boyet, nata diri asa. Ila Sarge ba pag tinarong. Sayang kayong milyon, balag karon lang pag tinarong, okay? Unya na nang luod-luod. Kasabot ka? Sige. Katul kayo ni ba? Gila, tulo Sarge. Gwapo ipakulong pink na ko niyo. Kasi pink Sarge. Design ba design? Sarge, may hapon. Ngayong hapon di Agent Tre. Success na ang Juan Sarge pagluwas sa biktima. Congrats Agent Tre. Nakakwarta na mo. Gani. Nalipay ka, Sarge? Ay, lipay kay Agent Tre. Iba sa kamo. 1 million dito, di ba? Mga tao ta mo. Dako po kag imo ato ah. Dako kayo. Okay ra ka, Sarge? Okay na Agent Tre. May problema. Kunya. Di ko magdugay kay busy kay ko. Dapat ko trinis sa kampo. Pero istorya Muna na ako. Asa naman to sa Agent Trey, uy? Ma'am, Agent Trey, kumusta ma'am? Imong na-search? Agent Trey, mauna ang mastermind. Sure ka ma'am, dili ni fake news? Mauna. Uy. Tay sa yet. Agent Tre, kayas ko! Sarge! Na, Kung sa ito, Agent Tre! wala ka balo? Katong gisuot ni Sarge sa jacket nga green ba? Ano to? Muto'y ginasuot atong mastermind. Katong nagsugo nga papatay ka.